sa tanan nga tan-aw ining pagtulon-an sa Biblia mula dito sa Cagayan City hangtod sa isang sulok sa mundo nga maabot ni ining nga live. Ug karong gabi una ang atong pagtun-an ay mahitungod sa sulat ni Jude o the Epistle of Jude, kung saan abay gayud sa ikaduha sa pinakaulahi nga libro sa New Testament, the Epistle of Jude. So matod pa din sa Jude chapter 1, basahon ko lang ang Jude chapter 1. Matod pa din ako si Judas, igsuon ni Santiago ug alagad ni Jesucristo. Si Lord ang manalangin sa pagkabasa sa iyang pulong sa Epistle sa Jude. Kung atong tan-awon, dili nato kayo kadunggan sa mga preachers o mga magtutudlo kining Book of Jude na ilang ginatudlo. Buti pasabot na medyo neglected kini nga pulong sa Ginoo. True, Jude ang pisikal nga igsuon sa atong Ginoong Hesus. Pero atong hinumduman nga importante kini nga libro or sulat ni Jude sa mga Kristohanon, bisan og mubo ra kini kayo compose lang of 25 verses o usa lang kini ka chapter, tungod kay gipasulat kini sa atong Ginoong Dios para atong makuha ang pagtulunan sa atong kinabuhing Kristohanon. So kinsa ba kini si Jude nga kung saan mao ang human author niini nga libro? So sa verse 1 sa atong gibasa kanina, matod pa din ako si Judas or Jude, igsuon ni Santiago og alagad ni Jesucristo. I-claim niya sa iyang kaugalingon nga siya si Judas nga igsuon ni Santiago og sulugoon sa atong Ginoong Jesucristo. Sa physical, si Judas o Santiago ay igsuon sa atong Ginoong Jesucristo in human flesh. Mao kini ang giingon sa the Gospel of Mark chapter 6 verse 3. Matod ba dinhi sa Mark chapter 6 verse 3, dili ba siya man ang panday nga anak ni Jose o ni Maria? So ang gi-point out dinhi ang atong Ginoong Jesucristo nga dili ba daw siya mao ang panday nga anak ni Maria o mga igsuon niya sila si Santiago, James or Santiago, Jose, Judas or Jude, og Simon, og mga igsuon, og ang mga igsuon niya nga babae dinhi usab nagpuyo. So Mark chapter 6 verse 3, makita nato dinhi nga ginganlan dinhi si Maria nga inahan ni Jesus Christ ug ang iyang maigsuon nga apil na si Santiago ug si Judas or Jude. Dili ni Judas Iscariot kundi si Jude. Dili ni sila 12, isa sa 12 apostles ng atong Ginoong Jesucristo kundi physical brother sa atong Ginoong Jesucristo. Pero sa buluhaton kung atong tan-awon, sa buluhaton sa Ginoo, matod pa ni Jude, siya ay servant sa atong Ginoong Jesucristo. Ako si Judas, igsuon ni Santiago ug alagad ni Jesucristo. Bisan sa physical, igsuon sila sa Ginoong Hesus, dili sila pwedeng magmalaki o magpagarbo niini tungod kay walay palakasan sa atong Ginoong Jesucristo. Bisan iyang igsuon, walay favoritism, walay pabor-pabor, ang atong Ginoong Jesucristo ay nagatan-aw gid sa judgment according sa insakto nga pag-judge. Muna nga walay pabor-pabor, munang gingon ni Judas nga siya ay alagad sa atong Ginoong Jesucristo. So sa Luke chapter 8 verses 19 to 21 atong mabasa usab dinhi, matod pa dinhi, unya miabot ang inahan og mga igsuon ni Jesus. So nining higayuna ana si Jesus Christ nagtudlo sa pulong sa Ginoo sulod sa panimalay, o miabot daw ang mga igsuon, inahan o igsuon sa atong Ginoong Jesucristo. Matod pa dinhi sa Luke chapter 8 verse 19.
Unya miabot ang inahan ug ang mga igsuon ni Hesus og mga igsuon ni Hesus. Tungod sa kadaghan sa mga tao, dili sila makaduol kaniya. So, crowded ang maong balay nga gitudloan sa atong Ginoong Kristo, munang maglisod pagsulod ang si Maria o ang mga igsuon sa atong Ginoong Kristo. Verse 20, busa may mingon kang Hesus, ang imong inahan og mga igsuon nagtindog didto sa gawas. Buot silang makikita kanimo. Verse 21, apan mingon si Hesus kanila, ang akong inahan og mga igsuon mao kadtong nagapaminaw og nagatuman sa pulong sa Dios. So walay pabor-pabor, matod pa niya nga ang iyang igsuon daw ug ang iyang inahan ay kadtong individual nga nagapamati o nagatuman sa pulong sa atong Ginoong Diyos. So, pwede natong ang atong kaugalingon may isama nato sa pinakadool sa atong Ginoong Kristo kung ang batayan, kung ang principles lang ay pagasundo nato nga nagatuman kita, nagapamati kita og nagatuman sa pulong sa Ginoo. Kay mao man ang deklarasyon sa atong Ginoong Kristo ngadto sa iyang audience. Siguro kini ang gideklara sa Ginoong Hesus ngadto sa iyang inahan og mga igsuon tungod sa wala pa nila magtuo kaniya. Wala pa nining higayuna si Maria og ang iyang mga igsuon ay wala pa mutuo sa atong Ginoong Kristo nga siya ang Mesiyas o siya ang mangluluwas sa kalibutan. Muna nga mao na nga gideklara sa atong Ginoong Kristo nga bisan sila ay physical nga kadugo sa atong Ginoong Kristo, pero mas ipalabin niya ang mga tao nga namati o nagatuman sa pulong sa Ginoo. So mato ba din sa John chapter 7 verse 3, miingon ang mga igsuon ni Hesus kaniya. So ang mga igsuon ni Jesus Christ miingon kaniya kay Jesus Christ, biya dinhi og adto sa Judea aron makita sa imong mga sumusunod ang mga milagro nga imong gibuhat. So gisugo sa iyang mga igsuon, iyang mga manghod nga mobiya daw siya moadto sa Judea kung saan gina-celebrate ang piyesta niini o mubuhat og mga milagro para lalong musikat siya. Verse 4, kay walay tao nga magtago sa iyang buhat kung buot siyang mahimong inila. So ang tanaw sa iyang mga igsuon mismo ay nagpasikat ang atong Ginoong Kristo. Ang gidesire sa atong Ginoong Kristo nga mahimo siyang well known sa buong Israel. Matod pa sa verse 4, kay walay tao nga magtago sa iyang buhat kung buot siyang mahimong inila, mahimong well known sa katilingban. Busa kung nagabuhat ka man gayud niini nga mga milagro, ipakita kini sa tanan. So mao ning deklarasyon sa iyang mga igsuon ni Jesus Christ. Verse 5, mao kini ang gisulti sa mga igsuon ni Jesus kay bisan sila wala man mutuo kaniya. So niining higayuna, matod ko pa kanina, wala pa sa pagtuo sa atong Ginoong Kristo ang balay sa atong Ginoong, ang panimalay sa atong Ginoong Kristo. Ang iyang inahan, ang mga igsuon, wala pa mo ila kaniya na siya ang Mesiyas o siya ang Kristo na magaluwas sa mga taong nagkinahanglan o kaluwasan. Si Jude ay alagad sa Ginoong Hesus parehas kang James nga iyang igsuon kung buluhaton na sa Ginoo ang hisgutan. Matod pa ni James na igsuon sa atong Ginoong Kristo sa the Epistle of James chapter 1 verse 1, gikan ni Santiago sa English James, gikan ni Santiago nga sulugoon sa Dios ug sa Ginoong Kristo alang sa tanang katawhan sa Dios nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan, kumusta? So asa daw gikan kang Santiago, kinsa si Santiago, sulugoon sa atong Ginoong Kristo o sa atong Ginoong Dios. Sulugoon sa Dios ug sa Ginoong Kristo. Pero according to Bible scholars nga si James o si Judas, sila ang mga igsuon sa atong Ginoong Kristo nga
nga dunay tig-isa ka libro nga gisulat or tig-isa nga sulat sa mga Kristohanon na ilang gibuhat. So kinsa ba ang gisulatan dinhi ni Judas? Ang gisulatan niya dinhi ang mga Kristohanon sa iyang kapanahunan nga gitawag sa atong Ginoong Dios. Sila ang mga tinawag sa atong Ginoong Dios, ang mga Kristohanon. Mao ang gisulatan ni Judas. Matod pa sa verse 1, nangamusta ako kaninyong mga tinawag sa Dios. So, una, nagpaila si Judas nga writer na ining human writer na ining sulat, na ining epistle, o ikaduha, nagpaila siya gipakita niya kung kinsa ang iyang gisulatan dinhi. Nangamusta ako kaninyong mga tinawag sa Dios. So, called by God. Nagingon sa atong Ginoong Kristo that many are called but few are chosen. Ang pasabot niya na ang napili sa atong Ginoong Dios katul lamang ang mirespond sa iyang tawag nga umari kamo kanako kamong nabugatan according to Matthew chapter 11 verse 28 nga kung mo respond sa ang usa ka tao nga moduol sa atong Ginoong Kristo pinaagi sa pagtuo ay pa lamang siya mapili sa atong Ginoong Dios. So unsa ang kahimtang sa mga Kristohanon nga gisulatan ni John? Kung atong tanawon, sila ay hinigugma sa Diyos Amahan o giprotektahan. There is protection on them sa atong Ginoong Kristo. So kinsa ba kini nga mga Kristohanon? Sa 1st century AD, mao ning gisulatan ni Judas. Sa atong mga kapanahunan karon, mao ni ang mga Kristohanon nga nagasunod sa atong Ginoong Kristo sa matinud-anon nga pagsunod. Dili tong sunod-sunod lang kung dili matinud-anon nga pagsunod, pinaagi sa pagtuman sa sugo sa atong Ginoong Kristo nga naa nahisulat sa iyang written word diha sa Biblia. Hinigugma sa Dios Amahan o giprotektahan usab sa atong Ginoong Kristo. So mao ni ang kahimtang sa mga Kristohanon nga gisulatan ni Judas. Matod pa sa Judas 1, ako si Judas, igsoon ni Santiago o alagad ni Kristo. Nangamusta ako kaninyong mga tinawag sa Dios, kamo nga hinigugma sa Dios nga Amahan o giampingan ni Kristo. Gihigugma sa Dios Amahan, giampingan sa atong Ginoong Kristo ang gisulatan ni Judas mahitungod niini nga sulat. So, unsa ba ang pamaagi nga gigamit sa Ginoo in relation sa atong proteksyon? Nagiprotektahan daw niya ang iyang mga hinigugma nga matinud-anon nga mga Kristohanon. So, unsa ba ang pamaagi nga in relation sa pagprotect sa atong Ginoong Kristo kanato? Sa lang ginasiya sa protect, sa basta proteksyon. Pinaagi kini sa atong pagtuo. Kung ang usa ka ang proteksyon nga gihatag sa atong Ginoong Kristo ngadto sa tinawag sa Dios nga iyang gihigugma ay ang main gini mao ang atong spiritual nga kinabuhi. Matod pa sa 1 Peter chapter 1 verses 4 to 5, mao kini ang nagahatag kanato og dakong paglaom nga may gitagana ang Dios kanato nga panulundon. So ang atong hope daw ay ang atong Ginoong Dios dunay gi-reserve nga panulundon or inheritance nga atong madawat, reward nga atong madawat or inheritance kung sa English pa, panulundon lawom nga binisaya atong masunod. Matod pa din mao kini ang nagahatag kanato og dakong paglaom. There is hope ngano man may gitagana ang Dios kanato nga panulundon. Kini nga panulundon, kini nga inheritance ato sa langit. So more on spiritual ato daw sa langit. Kanunay nga hinyo og matahom og dili gayud mawala. Nganong dili man mawala, matod pa sa verse 5, og pinaagi sa inyong pagtuo, panalipdan kamo sa gahom sa Dios, samtang naghulat kamo sa kaluwasan, sa hingpit nga kaluwasan.
unsa daw ang atong maiambag ni ini nga proteksyon, ang atong matinud-anon nga pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa sa verse 5, og pinaagi sa inyong pagtuo, panaligdan kamo sa gahom sa Dios, samtang naghulat kamo sa kaluwasan. So di ba ang tinuod nga Kristohanon ay luwas na? Tinuod, matod ko pa sa una, tinuod nga luwas na dahil according sa atong Ginoong Diyos, sa atong Ginoong sa Kristo, there is now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Tinuod nga luwas na kita, pero ang kompleto nga kaluwasan sa dihang kita ay moatubang na sa atong Ginoong Hesukristo sa second coming niya, sa pagbalik niya nining kalibutan. Or sa atong kamatayon, kaso lang akong pagtuo kung ang usa ka Kristohanon namatay, siya ay rest in peace gayod, ay lamang siya magkaroon ng consciousness sa dihang mobalik na ang atong Ginoong Hesukristo, dahil tagaan niya consciousness ang mga nangatulog ng mga nangamatay daw sa sementeryo, asan man siyang lugar nga Kristohanon, iya kining pagabanhaon o ubanon niya ngadto sa lugar nga iyang giandam kanatong matinud-anon nga Kristohanon. So ang gingon dinhi, giandam ng daan sa Dios nga ipadayag sa katapusang adlaw in His second coming. So balikon ko pagbasa para matod pa sa verse 5, og pinaagi sa inyong pagtuo, panalipdan kamo sa gahom sa Dios, samtang naghulat kamo sa kaluwasan, nga giandam ng daan sa Dios nga ipadayag sa katapusang mga adlaw. So unsa ba ni kanus abaling katapusang mga adlaw? In His second coming to this world, na kung saan iyang luwason ang mga tao nga nagatuo kaniya, og ang mga nag-reject kaniya, iya mahiagom sa great tribulation nga kung saan matagap naman nila. Luwason ang mga Kristohanon, pinaagi sa mabuhi sila or panalipdan sa atong Ginoong sa Kristo, sa pinaagi sa iyang resurrection. Patay man siya, banhawon siya, kung siya ay tinuod nga Kristohanon, kung buhi man siya, bayluan ang iyang physical nga lawas sa glorified body, kagaya sa atong Ginoong Kristo, para mauban gayud siya sa lugar nga iyang giandaman kanatong matinud-anon nga mga Kristohanon. Sa John verse 2, so atong expose kining the Epistle of John verse by verse para atong makuha gid walay malagpasan. Sa verse 2 sa John, makita nato dinhi ang grasya sa atong Ginoong Dios kanatong tinuod nga mga Kristohanon. More grace. So unsa ba kining grace? Mao ni ang compassion sa atong Ginoong Kristo, sa atong Ginoong Dios, bisan dili kita angayan, pero tungod sa iyang gugma, dahil kita ay mituo kaniya, naa ang grasya gihatag niya. Matod pa sa verse 2, hinaot nga madawat ninyo ang dugang pagayod nga kaluoy, more compassion, kalinaw o gugma sa Dios. So kaluoy, kalinaw o gugma sa Dios. Hinaot daw nga madawat pa ang dugang pagayod. So naana ang grasya, naana ang kaluoy, pero more pagyod niini nga ihatag sa atong Ginoong Kristo kanatong mga tinud-anon nga mga Kristohanon. Sa 1 Peter chapter 2 verse 10, matod pa dinhi, kaniadto so kinsay giingnan dinhi mga Kristohanon nga gisulatan ni Apostol Pedro, nga kung saan nakakalat sa Asia Minor dahil sa persecution ni atong kapanahonan. Matod pa niya dinhi ni Apostol Peter nga tunini nga mga Kristohanon kaniadto. So unsa ba ni kaniadto? Before sila ay nahimong tinuod nga Kristohanon, before sila nga nahimong born again, kaniadto dili kamo mga katawhan sa Dios. So sa daw, dili sila mga tao, dili sila katawhan sa Dios, dili sila anak sa Dios. Apan karon iya na kamo, nganong iya naman ang kaniadto dili katawhan sa Dios tungod sa ilang pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Kaniadto dili kamo katawhan sa Dios, apan karon iya na kamo. Kaniadto wala kamo kaluy sa Dios. So pakita nato dinhi ang differentiate, ang kaibahan.
Kaniadto daw ay wala sila kaluy sa Dios. Kaniadto wala kamo kaluy sa Dios, apan karon gikaluy-an na niya kamo. So muning iyang ingon ni Jude dinhi, more grace, more compassion, og more peace. Ang kapayapaan sa Binisaya, sa Tagalog sa Binisaya ang kalinaw. So ang kalinaw maranasan lamang sa usa ka tawo kung siya ay misalig sa naghatag niini. So ang mga tinuod lamang ng Kristohanon ang nagasalig sa atong Ginoong Kristo mao nang hinungdan nga ang resulta niini unsa man ang sitwasyon sa ilang kinabuhi may kalinaw gayud sila. Bisan sila ay anaa sa kamatayon sa gilid sa kamatayon, may kalinaw sila nga moatubang sa ilang gisaligan nga mao ang atong Ginoong Kristo nga nagpakamatay kanila dito sa cross ng Kalbaryo. So matod pa dinhi kani adto dili kamo mga katawhan sa Dios apan karon iya na kamo tungod sa pagtuo. Kani adto wala kamo kaluy sa Dios apan karon gikaluy-an na niya kamo. So mao kini ang special favor sa Ginoo kanatong iya katawhan in contrast sa dili katawhan sa atong Ginoong Dios, sa dili mga Kristohanon. So mao ni ang diferensya, mao ni ang contrast, mao ni ang kaibahan, kalainan, mao ni ang kalainan sa matod pa ni Apostle Peter. So unsa ba ang purpose ni John niini nga sulat ngadto sa mga Kristohanon nga iyang gisulatan? So unsa ba ang purpose niya? Ang unang katuyuan niya or purpose niya sa pagsulat niini nga epistle nga ang mga Kristohanon Kristohanon ay mahitungod sa salvation nga ila nang nadawatan. So unang purpose niya pero medyo na nabalhin siya. Matod pa sa verse 3, mga hinigugma. Grabe na hinigugma yun. Mga hinigugma, gusto ko gayud unta nga magsulat kaninyo bahin sa kaluwasan nga atong nadawat. So ang kaluwasan daw nga nadawat nila gusto pang palaliman pa ni John nga masabtan para ma-encourage sila ug mulig-on pagin ang ilang pagtuo sa iyang gisulatan. Apan so nina nagkaroon na ng switch na. Apan naghunahuna, apan nahuna-hunaan ko nga mas kinahanglan gayud nga sulatan ko kamo nga magmaisugon, mahimong matapang, magmaisugon sa pagpakigbato sa mga tao nga buot mo tuis. So dunay mga tao day nga buot mo tuis mo kuan nila kunting switch unsa ilang ito is buot mo tuis sa mga pagtulunan mahitungod sa atong pagtuo, pagtulon ang Kristohanon, pagtulon ang gituuhan sa mga Kristohanon. Kini nga mga pagtulunan walay pagkausab. So ang pagtulunan daw o ang teaching nga gustong tuison sa mga tao nga matod pa din ni Job ay walay pagkausab daw. Kini nga pagtulunan walay pagkausab. O gihatag kini sa Dios sa iyang mga katawhan sa tanang kapanahunan. So walay pagbago. Ang pagtulunan sa first century AD sa atong Ginoong Kristo hangtod sa atong kapanahunan karon ay in every generation og walay pagkabag-o kini. Mao kini ang giingon ni John. So kini nga mga pagtulunan walay pagkausab ug gihatag kini sa Dios sa iyang mga katawhan sa tanang kapanahonan and every generation walay pagbag-o ang pulong sa Ginoo. Magbag-o man ang kinabuhi in every generation dunay pagbag-o sa mga lifestyle sa mga tao pero ang pagtulunan sa atong Ginoong Kristo ay nagpabilin nga walay pagbag-o. So dapat ang lifestyle sa bawat tao sa bawat generation ay i-pattern nila sa pagtulunan sa atong Ginoong Kristo. So gusto ni John nga i-encourage or pahimangnuan ang mga Kristohanon sa kaluwasan na ila na untang nadawatan. Pero mas importante
nga mas mahibalaan nila kining mga tawhana kung paano nila gituis ang pulong sa Ginoo para mo kaum sa ilang gustong pagpangilan ni ining mga taan sa mga Kristohanon. So nadawat na nato ang kaluwasan nga gitrabaho sa Ginoong Hesus. Pero ang completeness niini ay sa adlaw na sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan, matud ko pa kanina. Ang kinahanglan lamang natong pagabuhaton ay magpadayon faithfully sa pagpangalagad sa atong Ginoong Hesukristo. Muna nga kung dunay mga pagtuon sa pulong sa Ginoo, kung dito man sa balay simbahan, tigumanan, kini man ay prayer meeting, kini man ay midweek service, or Sunday service sa Domingo, dapat yun na ang usa ka Kristohanon para mas mulikon pa ang iyang pagtuo ngadto sa atong Ginoong Dios, dahil ang atong Ginoong Dios man ang ginatun-an pinag-usapan ni ana nga fellowship ni ana nga meeting. So mao ginaa subong nga pamalandungon dahil daghang Kristohanon nga busy kaayo bisag walay di kabisihan nga ang pagtuon sa pulong sa Ginoo ay usahay sikat priority lang nila. So matod pa sa atong Ginoong Kristo sa Matthew chapter 4 verse 4 kung paanong priority sa usa ka tawo nga dili gutumon ang iyang physical nga lawas, maingon man usab ang iyang spiritual nga lawas, dili gid niya gutumon pinaagi sa pagtuon sa pag-apply sa pulong sa Ginoo sa iyang pagkatao. So faithfully ang kailangan, faithfulness ang kailangan sa usa ka Kristohanon, padayong med siya. Kay kung dili siya magpadayon diha sa pagtulungan sa atong Ginoong Kristo, maimpatso gid siya. Matod pa sa Philippians chapter 1 verses 4 to 6 ni Apostol Paul sa mga Kristohanon ngadto sa Filipos, malipayon ako matag-ampo ko alang kaninyong tanan. So pag nag-pray si Apostol Paul ay nagakalipay siya nung mahinumduman niya ang mga Philippian Christians. Nga naman, tungod kay, verse 5, tungod kay kauban ko kamo sa pagpakailap sa maayong balita. So, the Philippian Christians, bisag layo na sila, nining higayon na si Apostol Paul ay ana sa bilangguan samtang sinulat niya kini. Pero matod niya, kauban ko kamo sa pagpakailap sa maayong balita, gikan pa sa pagdawat ninyo sa akong gitudlo kaninyo hangtod karon. So gikan pa sa nadungog nila ang pulong sa Ginoo nini nga mga Kristohanon hangtod nga si Apostol Paul nakabilanggo tungod sa Word of God dito sa nakabilanggo siya dito ba sa Roma ka kini or asa ba siya nabilanggo nini, pero nalimtan ko na basta nakabilanggo mo ni ang isa sa mga prison epistle ni Apostle Paul na samtang nabilanggo siya tungod sa maayong balita sa pag-preach niya, sa pagtudlo niya sa pulong sa Ginoo, samtang ato siya sa bilangguan, nagsulat usab siya. Mao nang hinungdan nga si Apostle Paul ang pinakadaghan nga sinulat nga sa New Testament. Nalumbaan na surpass niya sila ni Apostle Peter, Apostle John, kay around 13 books or 13 epistles ang iyang gisulat. 13 books ang iyang gisulat. From Romans, Book of Romans to Hebrews. Kung si Apostle Paul ay siyang nagsulat sa Book of Hebrews dahil makita nato diha nga ang style sa sinulatan ay kagaya gid sa sinulat niya sa ibang mga epistles. So muni si Apostle Paul matod niya gikan sa sinugdang hangtod karon they are supported kaayo ni Apostle Paul sa pagpakailap sa pulong sa Ginoo. Mao kanang mideklarada yun si Apostle Paul nga matod pa niya sa verse 6 na siguro ko nga ang maayong buhang nga gisugdan sa Dios diha kaninyo padayunon gayon niya hangtod sa adlaw nga mobalik si Kristo Jesus. So he is confident. Doon na ganin ni kanta, na matod pa sa kanta,
He who begins a good work in you shall carry it into completion until the day of Christ Jesus. He who began a good work in you. Sumuna nga kanta. Na ang nagsugod daw sa mga butang, maayong buhat sa kinabuhi sa mga Kristohanon sa Filipos ay ang atong Ginoong Hesukristo. O ang atong Ginoong Hesukristo raw sa nini ang magkumpleto sa hanggang hangtod sa iyang pagbalik. So paano kini gibuhat? Munang ang buhaton sa usa ka Kristohanon padayon lang na matinud-anon nga nagaserve sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi sa pagsuporta sa mga buluhaton sa kasimbahanan na kung saan ginatudlo purely ang pulong sa Ginoo. Dili ginatudlo ang sino pa man kung dili ang pulong sa Ginoo lang gayon. Muna nga angayan suportahan kay matod pa ni Apostol Paul nagakalipay siya niya ana nga mga klase nga Kristohanon. Naay mga Kristohanon nga mga supingko, naay mga Kristohanon nga buloyagon, mas maayo na tong Kristohanon nga kakalipayan ka sa Ginoo kaysa pag-atubang mo sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Jesucristo, dili ka gid mapahiya ug siguradong makadungog ka gid sa well done, good and faithful servant. Mao gid na ang mandungog sa usa ka Kristohanon nga matinud-anon sa atong Ginoong Hesukristo. So nganong giusab man ni Jod ang reason ini nga sulat? So tungod sa threat sa mga false teachers and their false teaching. So naaghapon nato na mabasa sa verse 3 matod pa din nga apan nahunahunaan ko nga mas kinahanglan gayud nga sulatan ko kamo nga magmaisugon sa pagpakigbatok sa mutindog yun sa atong gituohan ang usa ka Kristohanon, dili maghilom-hilom. Kay matod pa din makig-away, makigbatok, makig-away sa simpleng binisaya, sa dali masamtan. Nga ang usa ka Kristohanon ay makig-away gayud sa mga tawo nga buot mo tuis sa mga pagtulunan mahitungod sa atong pagtuo. Pero daghang mga Kristohanon tungod kay wala sila magtuon sa pulong sa Ginoo, mahadlok makigistorya sa mga tao nga lahi og tinuohan nga gitudlo sa pulong sa Ginoo diya sa iyang written word. Ngano man dahil wala nilang tun-i ang ilang gituohan. So munang importante kayo nga ang atong gituohan ay nailhan gid nato ang atong Ginoong Jesucristo ug ang iyang teaching nga nasayran gid nato para dili kita mahadlok sa ubang mga relihiyoso nga mga tao nga devoto kayo sa ilang religion pero dili sa atong Ginoong Jesucristo, devoted kayo sila sa ilang teaching pero dili teaching sa Word of God. So dili ta mahadlok kanila dahil muna ang gisugo sa atong Ginoong Dios through Jod nga kinahanglang makigbatok gid ang usa ka Kristohanon sa pagtuo, mutindog gid siya sa pagtuo nga iyang gituohan, mubarog gid siya. Kay daghang mga tao nga simple lang ang pagtuis nila sa pulong sa Ginoo para mo kabig, mo haom sa ilang pagtulunan. Ug delikado pag ingon niya na daghan pa kayong pangsulti din ni Apostol ni John na bantayan gayud sa usa ka Kristohanon nga isalamin sa niya ang iyang kaugalingon sa sulat ni Apostol ni John na igsuon sa atong Ginoong Kristo. So taas-taas na ang atong natun-an. Hindi pa kita sa verse 3, wala pa kita na human sa verse 3, pero may abot na kita of 33 minutes, more than half hour. So dinhi lang usa kita kutob og o pwede og manggabi uli ay padayon natong tun-an basta puro umanon nato kining pagtuon ang the Epistle of John sa ngadto sa mga Kristohanon nga iyang gisulatan o kita mismo karon ay atong nasunod kay ang pulong sa Ginoo matod pa ni John ay walay pagbago kung gisulat kini sa atong Ginoong Dios, gipasulat kini sa atong Ginoong Dios in every generation. Busa ang lamang nga tun-an para mahimong guide na to sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi bilang mga sumusunod sa atong Ginoong Jesucristo.
Daghang kay salamat sa tanan nga nagatan-aw niini nga pagtulunan ang Ginoo manalangin kaninyong tanan. So mag-ampo ta sa mag-ampo ta. Lord God, salamat kay Ginoo sa padayon nga mga panalangin nga imong gihatag kanamo, Lord God, especially Panginoon nining adlaw, O Lord God. Thank you so much, Lord God. I pray, Panginoon, sa imong padayon o abundang pang panalangin, Ginoo, sa mga nagatan-aw niini nga pagtulunan, Panginoon. Bless them, O Lord God, yan their expectation, Panginoon. And the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. O ang tanang mga anak sa Diyos magaingong. Amen. Amen and amen. Maayong gabi sa tanan. O naa ang akong mga atong gi-studyhan mahitungod sa pulong sa Ginoo ay usab sa YouTube sa akong personal channel, Edwin Macahelos. Edwin Macahelos. Yun ang aking personal channel. Maayong gabi sa tanan.